Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maigsuon, gisaulog nato karon ang solemnidad sa Corpus Christi. Sa ligdo nga pagtuo, magsaulog kita nining Santos nga Eucharistia, ug atong ihalad ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, ilabi na ang mga katuyuan sa atong maigsuon nga namasakiton, nga naa karon sa ilang panimalay ug sa balay tambalanan. Ato sab ilakip ang mga petitions nga nakasulat sa atong social media accounts ug kining mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Mga igsoon, karong Dominggoha, gisaulog ang Corpus Christi, ang balaan nga lawas ug dugo ni Kristo, nagibalik-balik nato pagdawat dinhi sa Santos nga Eucharistia. Usa kini ka doktrina sa atong simbahan o kasaulugan nga magpahinomdom kanato nga sa matag kaon nato sa lawas ug dugo ni Kristo, mag-uban siya kanato, maglig-on ug maghatag sa tanan natong mga gikinahanglan, ug kita usab mahimong sama kaniya tigpaambit usab sa atong mga lawas ug dugo alang sa kaluwasan sa uban. Padayon tang magampo alang sa atong mga kaigsuonan nga nagantos karon ining pandemic nga COVID-19, hinaut unta nga masulbad na gyud ni sa tibuok kalibutan. Ang ato sang mga kaigsuonan nga masakiton karon nga nagsimba niining TV Mass nga unta mahatagan na sila sa kaayuhan, magpulos unta, maihimo untang epektibo ang mga tambal nga ilang giinom o ilang gidawat sa ilang kaugalingon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining Santos nga misa, atong hinomduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa hudako o yamot, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen.
biyaya sa Dios didto sa langit. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit kong hari, Diyos Amahan, makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, mong tumanak sa Magampo kita. O Hesukristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit dinhi niining katingalahang sakramento. Itugot nangamuyo kami nga simbahon namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos, kay ikaw buhi ug hari uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Busa giadto ni Moises ang katawhan ug gisuginlan sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ang tibok Israel nagdungan pagtubag. Buhaton namo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Gisulat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya sayo kaayo sa buntag sa pagkasunod adlaw, nagtukod siyag halaran sa tiilan sa bukid, ug nagbutang siyag napulog duha ka bato, nga handumanan alang sa napulog duha ka banay sa Israel. Unya nagsugo siyag mga batanong lalaki, aron paghimog mga halad nga sunugon, ug pag-ihaw og turong baka, aron ihalad ngadto sa Ginoo, alang sa usa ka halad sa panaghiusa. Unya gikuha ni Moises ang katunga sa dugo ug gisulod sa mga dulang. Ang katunga gisablig niya sa halaran. Unya gikuha niya ang basahon sa kasabutan ug gikusog niya kini pagbasa ngadto sa katawhan ug sila miingon. Tumano namo ang tanang gisugo sa Ginoo ug sundon namo siya. Unya gikuha ni Moises ang dugo nga diha sa mga dulang ug gisablig sa katawhan. Siya miingon,
Mao kini ang dugo nga naglig-on sa kasabutan nga gihimo sa Ginoo. Uban kaninyo sa paghatag niya niining tanang mga sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ingnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang nahimo kanako. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang matinumanon nga mga sulugoon. Ako imong sulugoon, ang anak sa imong ulipong babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panaad ngadto sa Ginoo. Diha sa tubangan sa tibuok niyang lungsod. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Apan, miabot na si Kristo ingon nga Pangulong Pari sa mga maayong butang nga anian na dinhi. Mas halangdon ug mas hingpit ang tulda nga iyang gialagaran kay dili kini binuhat sa mga tawo. Sa ato pa, dili tipik niining kalibutana. Sa pag-adto ni Kristo sa tulda ug pagsulod sa makausa ug alang sa tanan ngadto sa labing balaan nga dapit, wala siya magdala sa dugo sa mga kanding ug sa mga nating baka aron ihalad. Kundili,
Gidala niya ang iyang kaugalingong dugo ug nakakabut alang kanato sa kaluwasan nga walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding ug toro nga baka ug ang abu sa sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tawo nga dili hinlo sumala sa seremonyas. Ug naghinlo kini kanila pinaagi sa paghugas sa kahugawan nila sumala sa seremonyas. Sangli tinuod kini, unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo maoy maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat, aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Tungod niini, si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan, aron kadtong gitawag sa Dios, makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay may kamatayon man nga nagluwas sa mga tawo, gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga way patubo, ang adlaw nga mao'y iihaw sa mga karnero nga kanon inig sa ulog sa pangilin sa pagsaylo, ang mga tinun-an nangutana kang Hesus, asa mo man kami padtua aron pa andamo namo ang panihapon. O gisugo ni Hesus ang duha kanila o giingnan, pangadto kamo sa syudad og usa ka tawo nga naglukdog usa ka tadyaw nga tubig mutagbo kaninyo. Kuyog kamo kaniya ngadto sa balay nga iyang adtuan, og ingna ang tag-iya sa balay, ang magtutudlo nag-ingon, hain ang kwarto alang kanako, diin ako makigsalo sa akong mga tinun-an sa panihapon sa Pasko. Unya tultulan kamo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa galamiton og inandam na. Andaman ninyo didto ang atong pagkaon. Og miadto ang mga tinun-an sa syudad, og ilang nakaplagan ang tanan, sumala sa giingon ni Jesus. Didto, giandam nila ang panihapon. Samtang nangaon sila, mikuha sa Jesus sa pan, nagpasalamat, o gipikas-pikas niya kini, o gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an, kan-an ninyo kini, miingon siya, kini mao ang akong lawas. Unya, gikuha niya ang kupa, gipasalamatan ang Dios, o gitunol kanila, o silang tanan, nanginom niini. Miingon si Jesus, kini mao ang akong dugo, nga giula alang sa daghan. Ang dugo, nga naglig-on sa kasabutan sa Dios. Og sultihan ko kamo nga dili nagayud ako muusab pag-inom ni ining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa Dios. Unya nag-awit sila og usa ka awit
sa pagdaig sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mga igsoon, daghan kayong pagtulunan ang atong makuha gikan sa ato karong pagbasa, labi na gyud sa atong kaning Ebanghelyo. Pero para nako, ang usa ka nindot nga pagtulunan karon gitudlo ni Kristo nato unsaon paggamit ang atong lawas. Kamo diha namoy lawas? Na kamong mga masakiton nga nagsimba ni karon nga atong misa dinhi sa TV naaba mo'y mga lawas. Oh, naasad. Kining nagmisa na ni lawas. Naasad. Mo na si Kristo ni anhis kalibutan ni gamit og lawas kay ang mga tao sa wapas siya muanhi murag di na kamaong mogamit sa ilang mga lawas. Nya unsa may gamitan aning atong lawas? Una, matud pa ni Kristo, gamiton gid ni siya aron pagpapas sa mga sala. Sa panahon ni Moises, ang ilang gigamitan, ang lawas nga ilang gigamit aron magpapas og sala, mao ang lawas sa mga turong baka, katong kanding, mga karnero nga ilang giihaw, nya ilang sunugon, mao na to'y makapapas og sala, nya ang dugo isablig ngadto sa mga tao, isablig sa altar, ang dugo ug ang lawas adtong mga turong kanding, mga turo, baka ug kanding, mahimong makapapas og sala. Pag abot na ni Hesus mga igsoon, ang iya nang gigamit, matud pas atong ikaduhang pagbasa, di natong mga lawas ug dugo sa mananap, ang iya nagyong lawas. Mao na, kita kay pariha man tag lawas ni Kristo, naamasan mo'y dugo, no? Ug naamoy kutsilyo diha, kadang tupad nimo, duslakar gong liog, ana, naagi na mo agas. Ito si Kristo. So, ang iyang dugo, maunay ato karong gihimong ilimnon, ug ang iyang lawas, mauna ang atong kalanon. Nahimo kini, pinaagi ining sakramento sa Eucharistia, tungod sa gahom sa Ginoo. Murabag, ang iyang gahom aron pagluwas nato giagi niya diha sa tawhanon nga kasinatian. Di ba ang kaning pagkaon makaluwas man gid na? Ang pagkaon ba? O gutomon ta, kaon, luwas. Masakiton ka, kaon gyud. Muundang gani kag kaon, masakiton ka, patay gyud ka. Muna bahala nagway lami ikaon, kaon gyud kay maluwas gyud ka ana. Ikaduha, ang pagkaon mao gid nay number 1 nga ekspresyon sa gugma. Tanawa ng mga manag-uyab. Kasuway mo sa kusuna? Uyab-uyab. Kamu kasuway mo? Anang uyab-uyab ba? Tanawa na manag-uyab, ikita. Ang sa'yo mahitabo, ikita gid ba? Sa ako experience, ang unahon-naon din, asa ta mangaon. Abisag ka ng mga pamilya, kamong pamilya, maghigugmaay mo, niya panalitan, o mag-abot na mo, kanang mga reunion ba? Unsa man ginaas reunion, nga makapalipay jud kay dig reunion. Kaon yun. Kay kung mag-reunion, way kaon, maingon, way lami ni, unsa man ni? Ana. Ang pagkaon makapadayag sa atong paghigugma. Tanawag na amos pamilya, nya, love kay ninyo ang matag usa, inig pangaon ninyo, aligri kay mo mangaon. Bisan gud ang inyong sudan, way lami, mulami na lang. Basta naghigugmaay. Pero tanawag wa mo igugma des pamilya, way magdungag kaon oy, kanya-kanya. Nya mingaw kayo. Isiglag bunlot sa plato, adtos kaldero, kuha dito, lakaw spikas, lakaw to spikas, lakaw, kusmod lang mga naw. Bisan kung sa kalami is pagkaon, wagi lami. Ay, lingi ako na imong tupad. Lami kanon? Ina ko nagsuhay, pakan ako Mga igsoon, kinsa man ang lawas ni Kristo. Ang tinuod nga lawas ni Kristo, mao ang simbahan.
the mystical body of Christ. Kita na mao'y lawas ni Kristo karon. Muna kita unta, mahimo unta tang pagkaon ngadto sa atong isig katao. Bisan kamong mga masakiton, labi na gyud mong naay COVID, pakan-an ang nagbantay nimo. Aron aron magdungan mo. Kamong naay mga TB, ipakaon. O dili masad ingong ipatakod ang atong sakit. Ang pagpakaon nga gihatag ni Kristo nato, ginamit ang iyang lawas, masummarize nato tingali sa mga tulo ka buhat nga ginamit ang lawas aron ta makakaon og maluwas. Unsa may unang gamitan niya sa lawas? Ang pagsangyaw sa maayong balita. Kanibang preaching the good news. Gamita ang lawas sa pagsangyaw sa maayong balita. Ikaduha, ang lawas ni Kristo, gigamit niya sa pag-alagad, service. Service. Alagad. Mo bitaw ni karon, nagsigitag alagad. Ang ato dinhing misa, alagad ni mga dili katambong sa misa. Alagad man ni. Ako sa diri, barog-barog sad ko. Yaw-yaw niya alagad. Ikatulo, gigamit ni Kristo ang iyang lawas sa pag-antos. Kanang taong kamaong moantos, makapalipay o makapaluwas gina sa iyang isig katao. Labi na karon nga sugod ng ting-uwan, mag-inantusay ta. Hala, kanang inyo mga koral, buslote, aron ang tubig, muagi, dili ba mo, sana, mulunop dito sa inyong silingan, buslote ng inyong koral nga nakaali sa agianas tubig. Gabi hapit midik agis karsada kay purtigyong dakuas tubig. O na kay wa naman pamusloting coral kilid-kilid. Na pamuslote alagad man na. Karon panahos pandemic, ala maghinatagay tas ato mga bugas, mga kwarta. Nya kamo des pamilya pag inantusay mo. Nigtan-aw nimo nga tapulan kay imong anak, antusa ayaw yaw-yawi. Kung hubog imong bana, antusag karga. Ayaw yaw-yawi. Nya kung ang imong asawa, yaw-yawan kayo, antusag paminaw, ayaw biyae. Tanawa, di ba? Dali kay mo maluwas, malipayon pa, satisfied pa, balaan pag yun. Sige, lingian na imong tupad. Nya ing na siya, sugod karon, pagkaon na ta. Sige, ing na, sangyawi man na, sugod karon, pagkaon na ta. Ana, nya moingon din ang imong tupad, di kumkaon ni moy, naong nimo mura magbutiti, makahilo. Basta magkusmo datong naong, mao gina, makahilo na gyud. Pero puno tas gugma, adi na gyud makahilo, makatagbaw, makalipay ug makaluwas. Hinaut unta nga mahimo gitang tinuod nga mystical body of Christ sa atong modernong panahon. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, sa paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato, giuli o gidugtong kita pag-usab ni Jesus ngadto sa Amahan, pinaagi sa bag-o ug way katapusang kasabutan nga gitiman-an sa iyang lawas ug dugo. Masaligon kita karon mudangop sa Amahan sa pag-ingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tibuok simbahan, ang lawas mistiko ni Kristo
ug sa mga pangulo niini nga mahiusa unta sila diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga namuno sa atong nasud, nga mubati unta sila sa mga kalisdanan, sa labing ubos tang mga kaigsuunan, ug buhaton nila ang angay ug takos nga pag-alagad sa katawhan, ilabi na niining panahon sa pandemya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa makahuluganon nga pagsaulog sa tuig sa Missio Agentes, maningkamot unta kitang tanan nga mahimong mga misyonero nga maghatag sa tong kaugalingon ngadto sa uban sama nga si Kristo mihatag sa iyang bililhong lawas ug dugo kanatong tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang nagmasakiton nga mukuha sila og kusog og kalig-on diha sa pagkalawat sa dugo, sa lawas ug dugo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, nga mabayaw na unta sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga magtutuong nangamatay na, tungod sa ilang pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, makabaton na sa panaad sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Mga liyupo kita karon nga unta, masumpo na ang COVID-19. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Maluluyong amahan, itugot ang among mga pangamuyo, sama nga kami magkahiusas pagsaulog sa balaan nga misteryo sa lawas ug dugo ni Kristo imong anak. Dawata kining among gipangamuyo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Don't let fear
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa pagsakripisyo gikan sa imong kamamo, alang sa sablay ug pagmaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapusanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw nga sa katingalahang paagi maoy gipasabot ubos sa bayhon niining mga gasa nga gihalad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang namibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo sa katapusan nga panihapon samtang mipahiluna siya diha sa kananan uban sa iyang mga apostoles, iyang gihalad kanimo ang iyang kaugalingon nga way buling nga kordero, gasa nga takos madawat nga magadayg kanimo sa hingpit. Iyang gihatag kanamo kining handumanan sa iyang pagpasakit, aron paghatag kanamo sa iyang makaluwas nga gahom hangtod sa katapusan sa panahon. Dinhi nining dako nga sakramento, imong gimatuto ang imong katawhan. Gipatubo mo siya diha sa kasantos, aron ang banay sa katawhan mahayagan sa usa ka pagtuo ug madugtong sa usa ka gugma. Busa, nagaduol kami niining kahibulungan nga sakramento aron mapuno kami sa imong grasya ug motubo nganha sa pagkasama ni Kristo nga nabanhaw. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhunong nga pagdaig sa among pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis,
mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining adto sa iya mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanal, si Kristo bumalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon kanimo, labi na ang among mga masakiton nga mga kaigsuunan nga nagampo kanimo karon. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nagawamay, palawag kanimo, ang pagpapulong lamang, maayo. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw,
ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Himua o Ginoo nga matugob kami sa kanunay pagpahimulos sa imong pagkadiyos nga gilarawanan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa makausap pa ang mga Madres and Daughters of St. Paul, mapasalamaton sa tanan nga mga sponsors sining santos nga misa. Salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Crescenciano Ubod, ang Parish Priest sa San Vicente Ferrer, Liloan, Cebu. Sa atong mga lectors, ug ang Parish Choir sa San Vicente, ug ang technical crew, daghang salamat. Ug alang ni atong gustong mutabang, aron atong mapadayon ang paghatod sa Santos nga Eucharistia matag Domingo, mahimo ninyong ideposito ang inyong donations sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Inighuman niining atong misa, atong balikan ang tumong ug tuyo sa atong pagsaulog sa ika-500 nga kasumaran sa Kristyanismo sa Pilipinas, isip pagpangandam alang sa atong pagahimuon puhon nga virtual pilgrimage sa mga nagkalain-laing Jubilee churches sa dakbayan sa Sugbo. Andamon sab nato ang atong kasing-kasing sa pagdawat sa dako nga grasya, ang plenary indulgence sa matag bisita nato sa usa ka Jubilee Church. Daghang salamat. Mga igsuon, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang lawas nga makaluwas, ang lawas ni Kristo. Nya kay kita kabahin man ining maong lawas, ang ato sang misyon mao ang paghatag og kaluwasan sa uban. Gamito nato atong lawas sa pagsangyaw sa maayong balita, sa to'y sunod, sa pag-alagad, nya ikatulo, sa pag-antos para sa kaayuhan sa atong isig katawo. Mao ni ang gibuhat ni Kristo, mao ni ang gibuhat sa mga apostoles, sa tanang mga santos, mao sad ni ang atong misyon isip mga buhi pa ug mga santosonon pa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Iduko ang inyong mga ulog dawatang panalangin sa Dios. Ginoong among Dios, imong gihatag sa imong katawhan ang tinuod nga pan sa langit. Sa kalig-on niining pagkaon, itugot nga magpuyo sila kanunay sa imong kinabuhi og mabanhaw sa katapusang adlaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw, ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. You might be wondering where we can meaningfully and fruitfully celebrate our 500 YOC Jubilee in our respective local churches. In a decree issued on February 25, 2021 to the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Pope Francis approved the designation of Jubilee churches across the local churches in the Philippines
to mark the celebration of the 500 years of Christianity. Across all the archdioceses, dioceses, apostolic vicariates, and prelatures in the Philippines, 537 churches have been designated as pilgrimage and jubilee churches. In Cebu, which is the center of the 500 YOC celebrations, 13 jubilee churches are chosen. They are the following: the Cebu Metropolitan Cathedral, Saints Peter and Paul Parish, Bantayan Island, San Nicolas Parish, Cebu City, St. Catherine de Alexandria Parish, Carcar City, Patrocinio de Maria Parish, Bolhoon, St. Anne Parish, Barili, National Shrine of St. Joseph, Mandaue, San Guillermo de Aquitane Parish, Dalagat, St. Michael the Archangel Parish, Argao, Santo Tomas de Villanueva Parish, Danao City, St. Vincent Ferrer Parish, Bugo City, St. Francis of Assisi Parish, Balamban, and the National Shrine of Our Lady of Rule, Lapu-Lapu City. These churches are not just centers of prayers and devotions, but have been known to many faithful as having rich in history of faith and in religious traditions. Hence, in our visits to them, we surely would be enriched in our faith and in our religious practices. Most importantly, we also would receive the plenary indulgence which our Holy Father has graciously granted to us in our celebration of the 500 YOC. So come and let us visit the nearest Jubilee Church and make our faith enrich, and to others make it a gift, since all of us are truly gifted to give.